Diyan ang Balitang Express region-wide karong orasa. AV Pawn Shop sa Dakbayan sa Kinapawan gituli sa unom ka sospek. Gituli sa unom ka sospek ang AV Pawn Shop alas 9 sa buntag niadtong Abril 11. Human tutukan og pusil ang security guard nga naka-duty, gilimas sa wala mailhing mga sospek ang mga alahas nga naka-display og dayon ni kalagyo. Adunay kuha sa CCTV ang insidente ug karon ginaimbestigahan ang kapulisan aron mailhan ang mga identidad sa mga sospek. Nidagan palayo ang mga sospek sakay sa duha ka motorsiklo. Samtang alahasan sa sulod sa mall gisudlan sa mga kawatan sa Dakbayan sa Davao. Gitangay sa upat ka wala pa mailhing mga lalaki ang daghang alahas human ilang sulayon ang usa ka jewelry shop sulod sa usa ka mall sa Tigato, Cabantian Road sa Barangay Buhangin, Dakbayan sa Davao alas 12 sa udto kagahapon, Abril 11. Sumala sa report sa Buhangin Police Station, paspas nga misulod ang mga suspect sa maong establishmento diin ang usa kanila ang armado og short firearm ug diha mideklarar og hold up. Sulod lamang sa pipila ka minuto, nahimo sa mga kawatan ang makuha ang mga bulawanong alahas sa tindahan sa wala pa sila dali nga mikalagyo padulong sa wala pa mahibaw-an nga direksyon. Sa karon padayon pa ang hugot nga investigasyon sa kapulisan na pinaagi sa pagsusi sa mga CCTV footage sulod og gawa sa mall aron mailhan ang mga suspect ug masubay ang ilang agyanan. Matod pa sa mga otoridad, sayon ang ilang pag-ikyas tungod sa kapaspas sa ilang lihok o sa kalit nga kahadlok na nasinati sa mga tawo sulod sa mall bisan pa sa udtong tutok. Nanawagan ang pamunuan sa Buhangin Police sa bisan kinsa nga adunay impormasyon nga makontak dayon ang ilang istasyon aron mapaspas ang investigasyon sa kaso. Gipasalig usab sa mga otoridad na magpabiling kumpidensyal ang identidad sa bisan kinsa nga makatabang og impormasyon nga mosangpot sa pagdakop sa mga suspect. Dungan diini, giawhag ang mga negosyante sa syudad nga palig-unon pa ang ilang seguridad, labi na sa mga oras nga daghan nga mamalitay. At ang iyang uban pa mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.